Taliwa sana sinating grabing kainit sa panahon, sugbo makasinati gyapon og mga localized thunderstorms o kalit nga pagbunok sa uwan ilabi na sa hapon ngadto nas gabi. Alang sa latest weather update aniya si Engineer Jomer Iclarino, weather specialist Pag-asa Visayas. May hapon kini atong latest weather update karong adlaw. Ang southwest monsoon or habagat ang padayon nakaapekto diri sa kasadpang bahin sa Luzon. Samtang tibuok sa Visayas, lakip na diri sa Cebu Province, makasinati ang mga patak-patak na mga paguwan tungod kining localized na mga pagpanugdog og kilat. Sulod og gawas sa atong Philippine Area of Responsibility, wala tay gi-monitor na posibleng mahimo na low pressure area or bagyo. Ang hangin sa tibok sa Visayas, hining ito na sa kasarangan, ug ang kadagatan malinawon ito na sa kasarangan ng pagbalod. Ang dagat mutaob alas 9:42 karong gabi, naigitason na 0.9 metros ug muhunas alas 2:40 sa kadlawon. Para sa atong range of temperature sa Cebu, 27 to 34 degrees Celsius, sa Negros 25 to 34 degrees Celsius, sa Bohol is 25 to 32 degrees Celsius, samtang diri sa Tacloban is 26 to 33 degrees Celsius. Ang atong forecast maximum heat index, ang Cebu 43 degrees Celsius, sa Bohol is 39 degrees Celsius, diri sa Western Visayas makasinati silang 42 degrees Celsius, ug diri sa Eastern Visayas 39 to 42 degrees Celsius. Under siya gihapon sa extreme caution, so danger na classification. Ganiha nakatalatang 35 degrees Celsius ang atong maximum ug na equivalent na 44 degrees Celsius na heat index. Para sa atong extended weather outlook karong weekend, Sunday ug sa Monday ug sa Tuesday, in general makasinati tang init na panahon ug magbantay ta sa atong mga gi-issue na thunderstorm advisory. Taas gihapon ng chance makasinati ta mga localized na mga pagpanugdog og kilat ilabi na karong hapon or sa gabi. Ang range of temperature 26 to 34 degrees Celsius ug diri sa Tuesday moabot sa 25 to 35 degrees Celsius. Ang adlaw mo silang alas 5:22 sa buntag ug para sa atong mga dugang detalye, mobisita ta sa atong mga official social media sites, sa atong website sa www.bagong.pagasa.dost.gov.ph. Ikan diri sa Pag-asa Mactan, DOST ug para sa Balitang Bisdak kini si Jomer Clarino. Maayong hapon.